Actually po yung impact nitong ASEAN, yung chairship natin, matagal na po nating nararamdaman ito. Although naintindihan po natin na yung ating experience as regards the impact of the chairship and of the ASEAN. Of course, ano po yun, iba-iba sa bawat sa atin. Mo kini gibutyag ni Department of Foreign Affairs Deputy Assistant Secretary for ASEAN Affairs Dominic Xavier Imperial kabahin sa nasinating epekto sa nasod isip chairperson sa ika-48 nga ASEAN Leaders Summit. Nagkanayon si Imperial nga ang nasinating impact tataw diha sa security ug political situation sa nasod nga matud niya dakong tabang sa paghatag og confidence sa mga private investors ug ubang nasod nga makig-alayon sa Pilipinas. Yung pong trade na ating tinatamasa ngayon dahil sa ASEAN and especially with this chairship, marami po tayong sinusulong na mga priorities on that. Dugang niya nga ang atong nasinati karong hinay-hinay nga pagsaka sa lokal nga ekonomiya tungod sa ASEAN activities ilabi na isip chairship sa summit nga naghatag og dakong tabang sa mga MSMEs ug trabaho. Taliwa niini nakakuha sab sa atensyon ang pipila ka mga bag-o lang nga kalambuan dinhi sa Sugbo. Particular sa Pilipo Gabi Cordova Road, diin ang kaniadtong ngit-ngit nga kadalanan na sugaan og hayag na, human matauran og lampos, duha ka semana sa dili pa ipahigayon ang summit sa Sugbo. Mahinumduman sa mga nauna natong report, gireklamo sa usa ka residente ang maong dapit tungod sa risgong dala niini sa mga mobiyahe sa ilang mga sakyanan ilabi na sa kagabion. Ang maong kalsada, saksi na sa pipila ka mga insidente, lakip na niini ang respondihan sa maong residente. Gisuwayan og kuha sa among team og habig sa Malacañang kabahin sa mga beautification efforts apan nagkanayon si Imperial nga kinahanglanon among pagpangandam aron sa pag-welcome sa mga delegado. Dugang niya ang mga dinaliang beautification projects nindot ang mamahimong resulta tungod nagsimbolo kini sa kaandam sa nasod nga makig-alayon sa ubang nasod ilabi na sa lisgutanan sa negosyo. And that we are ready for business. Kumbaga, it also attracts investments. Tungod sa nasinating krisis sa enerhiya dinhi sa nasod, dakong kausaban ang naitabo sa pag-organize sa ASEAN Summit susama sa pagpamubo sa maong kalihukan nga kaniadto long summit ngadto sa one-day leader summit na lang. Mas nakamenos sab ang gobyerno karon tungod sa pagbalhin sa pipila ka mga meetings ngadto na sa online platform. Bisan pa man, gisiguro sa gobyerno nga padayon ang pagtuki sa usual agenda sa ASEAN Leaders Summit ug ang tulo ka prioridad nga topics niini, mao ang seguridad sa enerhiya ug ang nakahiusang tubag sa negatibong epekto sa krisis sa mga member states ug disaster resilience nga ipahigayon karong Biyernes Mayo 8. Kini si RD Morales alang sa My TV Cebu.